raised from Matanao, Davao del Sur. Porfirio began his lay work in 1996, and 2 years after, he became the ministerial intern for 9 consecutive years. Later, he became the youth director around 2010 to 2018 at Northern Mindanao Conference, which is now the North Central Mindanao Conference. Then he was elected as the first executive secretary of Central Mindanao Conference in 2019. Porfirio married Glenn, and together they were blessed with 3 children. Our speaker is coming from the Highland Paradise of Bukidnon, Central Mindanao Mission President, Pastor Porfirio E. Legunday Jr. Ang pangutana mo kini masabtan ba nato ang Biblia? We'll be talking about the Bible. Ato kini siyang aduna man history sa Christian Church. Nga sa kaniadto dili pwede nga basahon ang Biblia sa yano lamang nga mga tao. Kini siya dili gani siya ipabasa sa mga yano nga mga tao, sa mga laity o mga yanong membro. Kay kini siya ginahatag lamang ang pagbasa ni ini bisan pa sa Christian Church ngadto sa mga clergy or kini siyang ordained nga kini siya nga mga tao nga kini siya gitagaan og taha sa pagbasa lang kay ang kabubuton sa Ginoo gikan lang gyud sa ilaha og ang mga membro didto ra gyud sa ilaha maminaw. Now, ang pangutana, masabtan ba nato ang Biblia? Nga kini insakto ba kini siya nga mga panguna-kuna nga ato ang nadungog nga mabuang jud ka basta magtuon ka niini kay dili ra ba gyud na sa yano nga Biblia og di nato na masabtan. Now karon makaigsunan ato kani pangutanon. Of course, we are going to directly ato agyang tun-an gikan gyud sa balaang kasulatan. Unsa may gisulti ni Ginoong Hesus may tungod niini. Now ato makita no, tinuod ba nga ang balaang kasulatan kabubuton sa Dios dili nato masabtan. Now ang tubag ingon pa ni Ginoong Hesus mao kini siya makaigsunan. Kun buot ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, kinahanglan mahibaluan niya kung ang gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako gikan sa akong kaugalingon. Now, makaigsunan klaro kayo, no? Kung buot ni bisan kinsa, sa to pa, buot ni bisan kinsa. Bisan ikaw bata, bisan ikaw tigulang, hamtong babae o lalaki ba hinuon, bisan kinsa, whosoever will. Mahimo niya ang mahimo niya kana siya ang pagkahibalo. Hibaloon ang kabubuton sa Dios bisan kinsa mo kana ang gisulti ni Ginoong Hesus. Dili lang di ay na sa mga yano lang ang mga dili lang di sa mga ordained or clergy, mga pangulo sa iglesia. Ang makahibalo niya na kay si Ginoong Hesukristo nagsulti ni ana nga kini siya mahimo ang pagsabot bisan pa sa yano nga mga tao. May kaigsunan. Ngani, nag-ingon. May kaigsunan. Nga, ang kining gisulti ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Ingon pa niya nga, magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga mahimutan sa Dios. Usa ka magbubuhat nga dili iga kaulaw. Mahibalo sa nga mubahin-bahin sa pulong sa kamaturan. So, ang kanang pulong, magkugi ka sa pagpakita nga sa imong kaugalingon nga kahimutan. In English, gisulti diya, study to show thyself approved unto God. Kinahanglan ka, kung gusto nimo nga, makakat-on ka sa kahibalo sa kamutuuran, mutuon ka. Hibaluan nimo, imong kugihan, study, diligently. Unya, kana siyang kabubuton sa Ginoo, mga kaigsunan, imong mahibaluan. Mauna mga kaigsunan sa prayer ni David. Bukha ang akong mga mata, aron makatanaw ako sa mga katingalahang butang gikan sa imong kasuguan, gikan sa imong pulong, sa imong kabubuton. Muna mga kaigsunan nga, dinhi atong mahibaluan. Mga kaigsunan nga diin, aron masabtan nato ang balaang kanang kasulatan o Biblia, kinahanglan nga dunay lagda o prinsipyo paagi nga ato kini siyang angay nga ato ang hinumduman. Number 1, tun-i ang Biblia sa matinud-anon o sa tinguha
nga makatunan mo ang paggamit ang kamatuoran. So, study the Bible. Nga, kini siya itong reverently. Unya, with a sincere desire to know and to live the truth. Muna mga kaigsunan, nga kinahanglan nga atuan ng hinumduman, mga kaigsunan, nga tunan ang Biblia. Kining Biblia, tunan na to, anong hibawan to ang kabubuton sa Diyos. Muna nga, imong pa ni Psalmista David nga, buka kong mata. Ingon din siya nga, kay ang imong pulong mo ilang parahan sa akong nga tiil kahayag sa akong agianan. Ikson, ang ato ang hinumduman, nga kinahanglan kay ahawhag kita nga, tuon ta sa Biblia. Kaya diha makaplaga na to ang kabubuton sa atong Ginoo. Muna, makaigsunan, unya kita magkinabuhi, sumala sa kamatuoran. Ha? Unsa man ang kamatuoran? Ang pangutana, unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran, ingon pa ni Ginoong Hesus makaigsunan, mao, yung panyabalaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong, mao ang kamatuoran. So makaigsunan, gikinahanglan na to. Gayud nga, atong, ingon pa ni David, buka ang akong mata. Sa to pa, ato kini siya nga, ato ang kinabuhian ang kamatuoran. Ngani, the second principle makaigsuunan nga atong hinumduman or paagi aron masabtan nato ang balaan nga kasulatan o Biblia, kinahanglan dawato nato ang Biblia ingon nga tingog sa Dios ngadto kanimo nganhi kanako. Sa diha kita magatuon ni ining pulong sa Dios, kinahanglan nga ato ang dawaton nga kini ang Ginoo nagigsulti kanato. Pinaagi ni ining balaan nga kasulatan. Mao na nga kung kita nahimo nga mga anak sa Dios, ingon pa ni Ginoong Hesus, ingon pa niya, mga kaigsunan, ang akong mga karnero, mamati kanak sa kanako, sa akong tingog. So, ingon pa niya nga, mamati sa akong tingog, og ako nakaila kanila, og sila nagsunod kanako. So, kung kita, mga katawhan sa Dios, karnero sa Dios, magpaminaw ta sa iyang tingog. O kini siya mao ang pagpatalingog. Kung pirmiro mga kaigsuunan, gisulti ka nato mga kaigsuunan nga kinahanglan kita magtuon, kinahanglan kita ato agyong ibutang nga mamati kita nga ang pulong sa Ginoo tingog alang kanato. O nya ingon siya sa pagpadayon, ako naghatag kanila sa kinabuhing dayon. Amen. Praise God. Hallelujah. So kung ikaw mamati, ikaw dunay willingness to listen to His Word, to obey His Word, ingon pa niya, tagaan kag kinabuhing dayon, ug wala gayoy makalaglag, walay makalaglag, ug walay bisan kinsa nga makaagaw gikan kanila gikan sa akong makamot. Hallelujah, mga kaigsunan. Mao kana ang saad sa Ginoo, nga kung kita maminaw kaniya o kita may willingness to obey ni anang ihang pulong makaigsunan, wa gyoy naay kinabuhing dayon. Unya, unsa siya sila dili gayon malaglag ug wa gyoy makaagaw nato diha sa kamot sa Dios. Mao na makaigsunan nagsulti ang at bisan pa si Apostol Pablo ngadto sa taga Tesalonica, og kami usab walay paghunong pagpasalamat sa Dios tungod nini kaysa inyong pagdawat sa pulong nga inyong nadungog gikan kanamo nga iya sa Dios. Unsay gisulti sa pagpray makaigsunan? Kini inyong gisagop dili ingon nga pulong sa tao kun dili ingon nga mao gayud ang sa pagkatinuod ang pulong sa Dios nga naglihok sa sulod ninyo nga mga magtutuo. Praise God. So mga kaigsunan, kini siya mga kaigsunan, bisan pa si Apostol Pablo sa diha nga nagsangyaw siya dito sa Tesalonica, sa iyahang pagdala sa mensahe, ang mga membro o magtutuo dito, nagahimo sa pagtuo nga diin, kini siya pulong nga iya sa Dios o dili gikan sa tao. Ngani mga kaigsunan, ato ang naibaluan mga kaigsunan, nga ang usa ka kini siya mahinungdanon kayo nga ato gayong sabton
pag-ayo nga kini siya pulong sa Dios. Apan ang pangutana na, padayon sa pagpangutana ing pagkasunan, unsaon man nato pagkaplag ang kamatuoran samtang kita magatuon sa pulong sa Dios. Mao na isa ka pangutanang importante kayo nga ang si Isaias nagsulti, miingon siya, kinsa man ang iyang tudluan o kaalam. Kinsa man ang iyang pasabton sa mensahe. Sila ba nga mga gilutas o gikuha gikan sa dughan? Kay gipadayon makaigsunan sa bersikulo 10 ingon di, kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda, dinhi madyutay, didto madyutay. Mao din na siya ang prinsipyo saon nato makaigsunan pagkaplag ang kamatuoran. We are going to study the Bible, makaigsunan nga unsa gani? Sugo ibabaw sa sugo, lagda ibabaw sa lagda, dinhi jutay, didto jutay, nga sa ato pa makaigsunan kinahanglan we are going to study the whole mga kaigsunan. Ngani diri ato ang igsuon tan-awon kung giunsa pagpasantop ni Ginoong Hesukristo ang kini siyang pagpasabot sa kamatuoran. Namo kining pangutana nga giunsa man ni Ginoong Hesukristo pagtudlo aron masabtan ang kamatuoran o kini siya mo sa mahimong prinsipyo nato sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ingon pa niya diri mga kaigsunan, og sugod kang Moses. Asa nagsugod kang Moses o sa tanang mga propeta iyang gipasabot kanila sa apostoles mga kaigsunan ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. Talking about mga kaigsunan sa diha nga si Kristo mga kaigsunan namatay o kini siyang mga disipulo na katibulaag mga kaigsunan nahibulong kay unsay samtang sila naglibog sa panghitabo dito sa Jerusalem. Nakiguban nila si Ginoong Hesukristo, wa nila hibaw og dito si Ginoong Hesukristo nagpasabot igsoon gikan sa sinulat ni Moses, sinulat sa propeta o sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa kaniya. And therefore makaigsunan padayon ingon diri makaigsunan, unya miingon siya kanila, kini mao ang akong mga pulong nga gisulti nako kaninyo sa kauban pa ko ninyo nga ang tanang nasulat mahitungod kanako diha sa balaod ni Moses. Sa mga propeta o sa mga salmo kinahanglan gayud nga matuman. Amin mga kaigsunan. Mauna siya ang usa ka prinsipyo nga atong hinumduman og iyang giablihan ang ilahang mga kuna-kuna aron sa pagsabot sa kasulatan. So mga kaigsunan, hinumduman nato kung ang unang paagi nga kinahanglan kita mutuon gyud aron masabtan nato ang kini siyang balaang kasulatan o Biblia tun-an nato sa kini siyang pagkamatinud-anon with the willingness and desire nga ato ang mahibaluan o kita muobey. Kaduha, ato ang ipasantop, ato ang dawaton ni kini siya gikan gayud sa Ginoo nga tingog alang nato ang ikatulo man kaigsunan nga paagi aron masabtan nato ang Biblia maoy iyang labing maayo nga komentaryo or interpreter. Let the Bible speaks o pinaagi ni ana masabtan nato ang kamatuoran nga gikan sa Old and New Testament. Ato ang tan-awon diha kung unsa nga kamatuoran aron nga atong masabtan sama sa pamaagi ni Ginoong Hesus sa iyang pagpasantop ngadto sa mga apostoles ug nasabtan dayon nila kay tibuok mangyud nga kasulatan kay ang Bible ingon ni Ginoon mga kaigsunan all scriptures sa ato pa ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan kini nga kini siya nga magatudlo, magasaway, magabadlong ug sa pagmatuto sa pagkamatarong all scriptures. We need to mga kaigsunan consider sa tanan nga kini siya masabtan nato ang balaang kasulatan ang kabubuton sa Dios mga kaigsunan. Ngani mga kaigsunan dinhi sa unsa man gi-consider nga maayo ang mga taga Berea kaysa mga Tesalonika. Now na mga kaigsunan, gisulti dinhi nga ang mga taga-Hudiyong taga Berea. Ingon pa ni Apostol Pablo, inyong mga maigsunan sa buhat 17:11 na ingon siya, unya kini nga mga Hudiyo ligdong pakay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika kay sila midawat sa pulong uban sa bug-os nga kaikag. Matag adlaw nagsusi sa kasulatan kung tinuod ba kining mga butanga. Mao, mga kaigsunan atong hinumduman,
Ngano nga gikonsider ni Apostol Pablo nga ang mga taga Berea maayo pa kay sa taga Sirota ngano man nagingon pa diri mga kaigsoon midawat sila sa pulong. Og dili lang kutob sa pagdawat nila og duna sila kaikag nga matag adlaw igsoon. Mo na nga sila nagasusi kay mao may gisulti ni Jesus. Kamu mususi, search the scriptures for in them you think you have eternal life. Ingon pa niya, ngani mga kaigsunan kini ingon pa niya, hinuon mao kini ang nagapamatuod mahitungod kanako. Mao na makaigsunan, hikaplagan nato ang kinabuhing dayon sa diya nga kita mo search sa scripture. Mao na nga ang prinsipyo nga atong hinumduman makaigsunan o paagi nga masabtan nato ang kamatuoran. Gawas nga ato ang sabton sa number 3 nga kini siya ang Biblia mismo ang iyang kaugalingon nga komentaryo or interpreter, dili ang atong kaugalingon nga pagsabot kundi nadagang mga author sa Bible. If ang kini siya magaisgot sa usa ka topiko, daghan sila nga magapasantop mga kaigsuunan og imo gayong hidakpan. Muna siya makaigsunan ang buot ipasabot. Now ang ikaupat nga kinahanglan nga adunay pagpailob sa pagpangita. Mga kaigsunan kining pailob. Yung pa niya nga mapadayunon nga pag-search sa scripture. Mga kaigsunan dili ang mga taga Berea nagapadayon gyud sila sa kini siyang pagtuon adlaw-adlaw. Mga kaigsuunan aron kita mo grow. Read your Bible, pray every day and you'll grow. Mao kana mga kaigsuunan. Kaya ang atong knowledge nagatubo mga kaigsunan. Mugmao ka na nga pinaagi gayud sa pulong sa Dios. Nga kita kinahanglan ingon pa ni Jesus, search. Ingon pa ni Ginoong Jesucristo, search the scripture. Ingon pa ni Apostol Pablo sa mga kaigsuunan nga tuwa dito sa taga Berea nga ingon niya gi-comment niya nga mga maayo kay ngano matag adlaw gyud. So mga kaigsuunan kinahanglan matag adlaw. Ato ang basahon ang pulong sa Dios aron ato hisabtan ang iyang kabubuton nga ni kanato. Ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Mao kana siya mga kaigsunan nga ato ang hinumduman. Nga din, apan ang pangutana mga isang pagpadayon, unsa ang pasidaan ni adtong mukuha ug magdugang sa pulong sa Dios. Niya mga kaigsunan ang gisulti diri sa libro sa Pinadayag. Akong pasidan-an ang tanang mamati sa mga pulong sa propesiya ni ining basahuna. Kung adunay magdugang ni ini og bisan unsa kaniya idugang sa Dios ang mga katalagman nga gisgutan ni ining basahuna. So mga kaigsunan, dili pwedeng dugangan. Ang pulong sa Dios, mga kaigsunan, hingpit na, putli na, matuod na, dili na niangay na tong dugangan. Ngani, kung dugangan na to mga kaigsunan, kaniya idugang sa Dios ang katalagman, ang hampak nga gisgutan niya dinhi, silot nga gisgutan niya dinhi makaigsuunan, dinhi sa gitagna na sa Pinadayag nga kini siya mahitabo kung imuhang dugangan. Ngani dili pud maayo nga ato ang kuhaan o kulangan. Kay ingon kini makaigsuunan og kun adunay magkuha sa mga pulong gikan sa pulong sa basahon ni ining propesiya, kuhaon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan ni ining basahona. Mga kaigsuonan pahinumdom nga ang pagtuon nato sa balaang kasulatan mao na gina siya ang hingpit igsuon nga kabubuton sa Ginoo ug dili nga imong kaugalingon maoy mubasi diha ang kasulatan kundili ang kasulatan let the Bible speaks. Wala nagyoy lain igsoon. Walay dugang, walay kulang, mao na gina siya. Ug unsay gisulti diha sa balaang kasulatan, mao na gina. Dili gyud nato supakon kay ang pulong sa Dios di man gyud na mapakyas. Busa makaigsunan atong hinumduman nga ang paagi aron kini masabtan nato kinahanglan nga dili gayud ta mudugang, di po ta mukuha. Way dugang, way kuha. That's the principle. Mga kaigsuunan nga importante kayo. Aron masabtan nato ang kabubuton sa Dios. So makaigsunan, if you are willing nga makasabot sa kabubuton sa Dios nga naghatag kanatog kinabuhi, ang iyahang pulong makaigsunan atuan ang susihon makaigsunan.
Dili na ta magsigil na lang og Facebook, musab nang mga diha dula unsa ba diha, watay gayon sa Ginoo. Dunay usa ka kasultian nga, you have no time for God. What if God has no time for you? You have no time to read your Bible. You have no time, mga kaigsuonan, sa paghatag og panahon nga maminaw kaniya. And let the Bible speaks to you. Unsa man ang mahimo igsuon nimo, dili ka motubo. Kay ngano man ingon pa ni Ginoong Hesus pagkaon ni sa tong kalag. Ingon pa ni David, mao kining lamparahan sa tiil, kahayag sa gidang, o kini siya, magahimo ka na to, igsuon nga balaan. So, kinahanglan na to makaigsunan, nga ang pulong sa Dios, ato aga yung kini siyahang tumanon. Makaigsunan, nagingon diri makaigsunan, ang matagpulong sa Dios, matuod gayod, siya usa katami ngadto sa mudangop kaniya. Ngani makaigsunan, ingon pa rin, ayaw dugangi, ang iyang mga pulong kay tingaliun niya og badlungon niya ikaw og makaplagan ikaw nga usa ka bakakon, mga kaigsunan. So mao kana mga kaigsunan, pahinumdum ka nato sa usa ka maalamon nga hari. Ngani mga kaigsunan, sa Deuteronomio 4 versikulo 2 nag-ingon diri, ayaw ninyong dugangi ang pulong nga akong gisugo kaniyo, ayaw kini kuhai aron matuman ninyo ang kasuguan sa Ginoo nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. Igsoon, ayaw dugangi, ayaw kulangi, ug tumano nato mga kaigsunan. Ngani, mga kaigsunan, ang mga butang, ingon pa, diha sa Deuteronomio 29:29, ang mga butang nga tinago, iya sa Ginoo nga atong Dios, ang mga butang nga gipadayag ato og sa atong mga anak hangtod sa kahangturan, aron nga atong tumanon ang tanang mga pulong niini nga balaod. Mao na magsa, the purpose why God revealed to us, mga kaigsuunan sa iyahang kining kabubuton, aron kita mga kaigsuunan magmatinumanon. Praise God, hallelujah. Nga ni mga kaigsuunan, akong isulti kaninyo, nga ang pulong gihatag gituga sa Ginoo ang tibuok, nga kini siya nga kasulatan, kini siya mga kaigsuunan, theopneustos sa Grigong pagkasulti. O kini siya compound word, kini siya nga theos and pneo. Ang theos, mga kaigsuunan, it means God. Pneo is to breath. O kini siya, mga kaigsuunan, nagaisgot. Nga kung imong sabton, nga ang pulong sa Dios, kitawag inspired by God, nga kisa ito pa gitawag nga, hubaro na ito, mga kaigsuunan, gitawag sa iyahang literal nga paghubad na, kanang theopneustos nga gikan sa Greek. Theos means God, breath. Kung ikaw sa katao, igsoon, hinumduman na ito, kini siyang tao, nga kaniya ito gilalang sa Ginoo nga mao si Adan. Wa pay kinabuhi si Adan gikan sabog. Apan sa diha nga gibugahan siya sa buo siyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o sinitabo ni Adan. Nahimo siyang kalag nga may kinabuhi. Mao kana makaigsunan kung ang Biblia or balaang kasulatan mao kini siyang theopneustos. Sa panahon nga ikaw mubasa sa Biblia, maminaw sa tingog sa Ginoo, ang Ginoo nagabuga sa iyang gininhawa sa kinabuhi o ikaw mahimong kalag nga may kinabuhi. Amen, mga kaigsunan? Can you say amen? Mga kaigsunan, kung imo ka nang basahon ang pulong sa Ginoo, ikaw mahimong kalag nga may kinabuhi. O ikaw mahimong espirituhanon, ikaw makatalikod diya sa imuhang pagkatauhanon, kalibutanon, pagka mahigugmaon sa kalipayan kalibutanon. Kay ang Espiritu sa Ginoo gibuga through the Holy Spirit o kini siyang true sa iyang pulong nga maghimong kalanon sa imong kalag. You become igsoon living soul. Kay ang Dios mupuyo diha kanimo through sa iyang word. Na makaigsunan sa katapusan, usa ka sugilanon sa Gideon International, mga kaigsunan, kay kini sila, organisasyon man ni sila sa mga negosyante nga mga Kristohanon nga mga dato. Ang atuwa dire, ang asin nato makaigsunan danagdako po na inahimo sa ato ang iglesia. Kay unsaon nila pagministeryo ngadto sa uban, apan ang Gideon Internationals, mga kaigsunan, naghatag og mga Bibliyang gagmay. Naapoy dagko, Old and New Testament, ug doon na po New Testament lang with Psalms and Proverbs. Abi niyo makaigsunan, usa sa ilahang pinakanindot nga entry nga akong nabasahan. Dunay usa ka tawo, usa ka batan-on nga adik. O kining adik makaigsunan, kay adik man siya pertinang niwanga. Ang iyang panagway mga kaigsunan, ang iyang mata gasiga, ang iyang lawas perting niwanga,
Unya kini siya makaigsunan pagkaluoy na gyud kayo miserable ang iyang kinabuhi kay adik siya. Naibalo ba mo kaigsunan? Samtang ang Gideon Internationals naghatag og mga Biblia, mga kaigsunan, nilinya kini siyang batanon. Paglinya ni ining batanon mga kaigsunan, nakita siya sa mga kini siyang nagdistribute sa Biblia nga naglinya busa gita, hatagan usab siya. Iyang gibutang sa iyang bulsa, apan unsa iyang ison desisyon di ay nganong maglinya siya, kaya ang kadto di ay nga New Testament, mga kaigsunan, with Psalms and Proverbs, iyaha di ay likiton to siya iputos di ay sa marijuana. Mga kaigsunan, matagabi mo to iyang gigamit. Apan usa ka adlaw ni ana mga kaigsunan, sa iya kang kinabuhi, sa unsa nga pagkahitabo, nga diin ni desisyon ang iya ang iyang hunahuna, niabot siya pangunahuna, sa dili pa nako ni likiton sa marijuana, unsa ka kung ako ning basahon. Sa diya igsuon nga iya kining gibasa mga kaigsunan, nahibalo ba mo, sumala sa sugilanon mga kaigsunan, ang iya di ay nga gipakli na nga para iya likiton mga kaigsunan, ang Juan Kapitulo 3, mga kaigsunan, nga nagahisgot sa dakong gugma sa Dios kanatong tanan labi na gyud sa makasasala. Unya mga kaigsunan, unsay nahitabo kaniya? Niadtong gabi una mga kaigsunan, hilabihan niyang nga kani siyang gitawag nga kasubo nga diin siya gigamit niya og paglikit sa marijuana ang mga panid kay niadtong parehuna sa gabi, naggikonvict siya sa Holy Spirit nga dunay na igugma niya, nga nagpakamatay ka niya, naghatag sa iyang kaugalingon, ug mao kana ang dakong gugma sa Dios nga nagpakamatay si Ginoong Hesukristo, nasabtan niya ni adtong panahon na, and it was a turning point, mga kaigsunan, nga ang balaang kasulatan iyang nadawat, og siya wa na naglikit niadto apan iyang gitreasure ang pulong sa Dios, og siya nakaangkon og kausaban, og siya nakaangkon ka pasayloan, og nakaangkon og kaluwasan, og siya nahimong buhing kalag because iyang gidawat ang pulong sa Dios. Iyan ang gibasa ang pulong sa Dios, naminaw na siya sa pulong sa Dios, iyang gihimo nga ang pulong sa Dios musulti nga siya magahubad sa iyang kabubuton, o kini siya makaigsunan sa walay mga kaigsunan pagdugang pa sa mga butang diha iyang gituman, og siya naghimong usa ka hingpit nga sumusunod ni Kristo. Mga kaigsunan, asa mga karon nga nagasunod ining my journey with God, kung gusto nimo makaangkon kag kinabuhi nga puno sa kalipay, puno sa malinawon, puno sa kining paglaom, igsuon, maangkon nimo ang kaluwasan. Kung imo nga imong tun-an ang pulong sa Dios. Kay ingon ni Ginoong Hesus, bisan kinsa. Hallelujah. Bisan kinsa. Nga gustong mahibalo sa kabubuton sa Dios. Mahibaluan niya kini, that's why niingon siya, search. Apan, ang makasusubong sayop sa mga tao karon, kay ingon ni Ginoong Hesus mismo pod, wa sila nahibalo sa kasulatan, ni sa gahom sa Dios mga kaigsunan. Busa karon nga gabi mga kaigsunan, gipadayag nga ni sa Ginoo kanato, nga ang pulong sa Dios, hinumduman nato, nga kini siya, mao ang iyang paagi. Busa mga kaigsunan, ang iyahang gipadayag kanato, nga mao kini siya, alang kanato, aron kita mutuman sa tanan ni ini, nga nasulat sa balaang kasulatan. So karon mga kaigsunan, kung kamo, bisan asa kamo sa at subaybay nining my journey with God, hangyoon ko kamo, uban ka nako sa pagampo nga ang Ginoo, magasulti ka nato pinaagi sa pagtuon sa iyang pulong. Magampo ta. Amahan na mo ang langit nun. Ikaw nagabuga sa imuhang ginhawas nga naglag kinabuhi, Theopneustos, God breath, o gini sa gininha diri sa buo sa among mga ilong, sama kang adan nga upay kinabuhi, through your living word, through you as the living word and this written word, mahimo kaming mga buhing kalag. Busa karon nga gabi ilangit nun nga mahan. Himuwa nga ang matag usa ka namo magabati sama ni David
nga ang pulong nimo labaw pa kabililhon kaysa sa lapi ug mga bulawan. Mahimong lamparahan sa among mga tiil ug mingon siya, bukha ang among mata aron makita namo ang katingalakang buhat nga imong ginahimo. Ngani Ginoo, magabalaan sa among kinabuhi ug magasunod kami sa imong kabubuton. Ug kini siya among amping, amo ang gayod nga i-treasure sa among kinabuhi nga gikan karon nga gabi. Magagahin kami panahon sa amo ang pagbasa, pamalandong ug pagdawat niini nga kini siya masama kami sa mga taga Berea kay kini imong gipadayag alang kanamo aron kami magamatinumanon nimo nga mga katawhan. Among itugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.